Kapin 50,000 pesos nga kantidad sa kahoy nga iligal nga gipanguha og gamit sa pagputol og kahoy ang nakumpiska gikan sa usa ka lumber shop sa Davao City. Sa search warrant operation sa Davao City Maritime Police Station, Naval Intelligence and Security Group Eastern Mindanao, DNR Region 11 Sendro ug mga opisyal sa Barangay Panakan sa Davao City nasabat ang managlaing klase sa kahoy gikan sa usa ka lumber shop sa Barangay Panakan sa syudad. Caretaker lang ang naabtan sa otoridad atol sa operasyon ni atong August 7 sa buntag. Nakumpiska sa otoridad ang mga kahoy nga iligal nga gipanguha sama sa Gemelina, Mahogany, Lawan ug Antipolo nga nagkantidad og kapin 30,000 pesos ug 20,000 pesos nga kantidad sa ubang gamit sa pagputol og kahoy. Padayon gipangita ang tag-iya sa maong lumber shop nga mag-atubang og kaso paglapas sa Section 77 sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines ug sa Republic Act 1239.